Good morning. Maayong buntag mga igsoon diha sa Ginoo. Another Friday nga nakaabot ta karon no. Sa tanan ako mga kaigsuonan nga naa karon sa tagsa ka panimalay, anaa man sa trabaho. Sa tanan nga mga kaigsuonan Luzon, Visayas ug Mindanao, tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan nga magatan-aw niini ako moingon good morning. Mga igsuon padayon ta sa ato ang pagpaambit karon sa pulong sa Ginoo. Sa lang ka pagpahinumdom sa matag usa nga hantud karon aduna pay pulong sa Ginoo nga gusto niyang ipadangat sa matag usa kanato. Nasayod ko mga igsuon mahiuman nga dili kita magkakita sa naong ug sa naong. Apan pinaagi sa pulong sa Ginoo pwede ini atong gibuhat karon nga makaabot diha kanimo ang pulong sa Ginoo nga nag-remind lang sa matag usa kanato. So nasayod ko nga halos ang tanan karon nagunit na og relihiyon, naa na sa religion. Apan usahay, dili nato mahibaw-an, dili nato masayran nga adunay gusto nga ang Ginoo nga atong gituhuan, atong gialagaran. Gusto siya nga makahinumdum ta. Dunay mga sitwasyon ibutang niya sa kalisod ang atong kahimtang para lang mahinumdum ta nga naay Ginoo. Nganong iyang itugot nga ibutang sa kalisod para nga mulingi ta sa likod nga aduna tay sinugdanan, aduna tay katapusan. So mga igsuon, ang topic karon nga akong ipaambit sa tanan nga magatan-aw, sa tanan akong mga kaigsuonan, sa tanan nga mga kauban ako dinhi sa church, Household of God, Mandawi. Good morning. So ang topic karon nga akong ipaambit sa matag usa, nagpahinumdum lang kini mga igsuon kung unsa kamahal ang kinabuhi. Ang keywords nga ako pagkabasahon karon dinhi sa sulat sa Salmo, sulat ni David, dinhi sa 49. Taas-taas ni siya. Apan dunay pinakabug-at dinhi nga punto sa maong istorya. 49 sugod sa city, padulong sa 20 ako ning pagkabasahon. Pwede nga kung naamoy mga Bible diha karon inyo kong abyan sa pagbasa niini para nga ato ni siyang matagaan og importansya unsa ba ni kabililhon sa tao, unsa may relihiyon sa tao karon atong siguruhon nga adunay Ginoo. Usahay pag dili na ganta makasiguro sa Ginoo bisag unsa na itong sampiton, apan kini karon atong ipahinumdom. Matud pa niya dinhi akong pagkabasahon sa Salmo 49, versikulo 7, padulong sa 20. Ang tao dili gayon makalukat sa iyahang kaugalingon. Dili niya mapalit sa Dios ang iyahang kinabuhi. Grabe ba? Kamahal siguro ani. Matud pa sa 8, kay mahal man kayo ang kinabuhi sa tao. Wala siya igong salapi nga iyahang ikabayad aron mabuhi siya hangtod sa kanturan ug dili mahiadto sa lubnganan. Jeez. Nakita na to bisan pa ang mga maalam mamatay, ingon man ang mga buang-buang o ang mga kwanggol. Ug ibili nila ang ilahang bahandi ngadto sa uban. Ang lubnganan mao na ilahang puloy-anan sa dayon. Ug magpabilin sila didto sa walay katapusan. Bisan pagani kanhi may kaugalingon silang yuta. Ang pagkay nila sa tao dili gayon makapugong siyang kamatayon. Amen. Mamatay gayon siya sama sa mga mananap. Tanawa ang mahitabo niadto nagsalig silahang kaugalingon. Og ang dangatan ni atong nagsalig silahang bahandi. Mga matay sila sama sa mga karnero. Ug ang kamatayon mao ilahang magbalantay. Moadto sila sa lubnganan ug madunot ang ilang lawas. Unya ang kalibutan sa mga patay mao na ilahang puloy-anan. Apan luwason ako sa Dios gikan sa gahom sa kamatayon ug dawaton niya ako. Mao ni gisulti ni David. Matud pa sa 16, ayaw kasina kun madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyahang kadato. Kay dili kini niya madala. Amen. Ini kamatay niya. Dili mo ban kaniya ang iyahang bahandi ngadto sa lubnganan. Bisan pag matagbaw ang tawo niining kinabuhia ug daygon siya tungod siyahang pagkamalamposon. Mamatay gihapon siya ug mutipon sa iyahang katigulangan. Dito sa
kangit-ngit nga walay katapusan. Ug dili makapugong sa kamatayon ang kabantog sa tao. Mamatay gayud siya sama sa mga karne, mananap. So mag-ampo ta. Labing balahan ug gamaanan nga Dios. Salamat sa imong mga pulong, Lord, nga nagpamatuod karon bisan sa akong kinabuhi nga equal o God ang tanan mamatay. Ug di kini dili namo mapalit, Lord. Lord, salamat dinhi takna sa kabuntagon padayon ka nga nakahatag og kusog og kinabuhi. Lord, naghangyo ko kanimo pasaylo ako kung unsa may akong mga pagkulang, mga kalapasan sa pulong sa hunahuna ug sa buhat, Lord God. Ug nining mga takna gamita ang akong baba pinaagis imong mga pulong nga kini magapandangat sa tanan nga adunay dalunggan, adunay panghunahuna, adunay salabutan, nga ang imong mga pulong, Lord, dinugad masabtan ug ma-apply sa matag usa ka kinabuhi. Kun unsay angay namong buhaton niini. Lord God, kini mo nga dapit likusis imong mga anghel nga walay buhat sa yawa nga makadisturbo bisan sa akong panghunahuna gikas pagsugod dito sa pagtapos. Ako kining itugyan kanimo ang tanan in the name of Jesus Christ. Amen. Usbon ko, good morning. So mga igsuon, ang atong gibasa naghisgot sa kabugat sa kinabuhi. Sumatod pa niya akong balikon, ang tao dili gayon makalukat sa iyahang kaugalingon. Dili niya mapalit sa Dios ang iyahang kinabuhi. Kung mapalit pa lang tingali, daghan siguro karon nga mga dato. Nga hantod karon, nag-edad na siguro 5,000 kung makapalit lang sa kinabuhi. Ang Bible nagpamatuod mga igsuon nga dili gyud mapalit ang kinabuhi sa tao. Bisan mga dato, tingali, kung doon na mo'y daghang kwarta diha, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom lang, dili ta makapalit. Ang atong napundar, dili nato madala. Ngano man, mao ang Bible nagsulti, dili ako, igo lang ko nagrili. So mga igsuon, kini nga mao nga topic, ako lang ning titulan, unsa ka importante ang kinabuhi. So, mga igsuon, kining kinabuhi nga niya nato karon. Munay gingon ni Job nga siya ang naghatag, siya usab ang magbawi. Gihatag ni sa Ginoo ug kining maong gihatag niya nga kinabuhi diha kanimo. Kondisyonal ngano man ug sa uban pang termino gipahuwam ngano man pwedeng bawion. Gisulti ni Job siya ang mohatag, siya sab ang mobawi. So ngano man kay dili ni siya mapalit. Bisan pa og daghan kag napundar, maayo kang mangita og pangwartahan karon. Dili ka makapalit sa imong kinabuhi. Matod niya ibilin kini nimo. Sumo na mga igsuon nag-remind kung unsa kamahal ang kinabuhi. Kining kinabuhi nga niya nato karon. Gitagaan sa Ginoo og freedom. Gitagaan niya og kagawasan. Nga gikinahanglan atong masabtan ngano man ang kinabuhi nga iyahang gihatag dili mapalit, dili mabayran. Ngano man tungod kay kini gibayran na. Amen. So unsa man ang gibayad niini? Kinsa man ang nagbayad niini? Gusto ka bang moabil? Gusto ka bang makaapil sa nagbayad niini? Sumatod pa niya dinhi mga igsoon sa suwat ni Pedro 1 Pedro 1:18. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi o bulawan. So unsa man ang gibayad? Matupad sa 18 sa 19, giluwas kamo sa bilhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero walay buling o mansa. So unsa may gibayad aning kinabuhi para sa kaluwasan. Si Jesus ang naglukat. Ang pangutana mo tuo ka ba ni Jesus? So kasagaran nato karon dili mo tuo. Kay ngano man adto ni Santo Niño mo tuo kay si Jesus kuno mao si Santo Niño ay mo komedya diha. Walay Santo Niño sa Bible. Kun dili si Jesus lang ang naglukat, si Kristo lang ang naglukat. So ang angay buhaton sa tao karon angay niyang hunahunaon. Nga kung doon na nagpiyansa kanimo ang pangutana mo gawas ka ba?
Gilukatan niya doon na bilban nga gihimo ang Ginoo dito sa krus. Iyahang gihimo nga antaw makagawas. Ang pangutana, gusto ba tang makagawas? Pag dili ka gustong makagawas, dili na kagustuhan sa Ginoo. Ngano man, kay siya mismo matod pa niya ni anhe ko aron makabaton ka mong kaluwasan. Wala na siya pero ang iyang pulong nagpabilin hantud karon. Nga nagaingon, sanglit mahal ang kinabuhi sa tao ug wala siya igong salapi nga iya ikabayad. Unsa may ikabayad? Dili ka makabayad tungod kay gibayra na sa Ginoo ang atong kinabuhi. Apan mahimong dili magpulos ang iyahang pagbayad sa imong kinabuhi ug sa ako kung ikaw dili mo tuo. Kung ikaw ni tuo, ang pangutana, unsa man ang angayng buhaton? Kung kita mo tuo, siya nag-ingon sa suwat ni Santiago 2:14. Kung siya maingon nga dunay pagtuo, unya walay maayong buhat, makaluwas ba ang iyang pagtuo? Dili gayon. So gikinahanglan di ay nga motuo ka nga ang imong kinabuhi gilukat sa Ginoo. So kung motuo ka nga ang imong kinabuhi gilukat sa Ginoo, kinahanglan mahiusa ka sa kang Kristo. Sa unsa bang paagiha mahiusa ka niya? Mo na niya gingon dia sa Roma. Pirmi na ko ning gibalik. 6:3 padulong sa 4. Sa pagbunyag kaninyo nahiusa kamo kang Kristo Jesus. Maula na siya ang paghiusa kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kamo siyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita. Nahiusa ka siya paglubong. Uban ka niya, nauban ka kaniya. Gilubong siya. Nabanhaw, nakauban ka siya, pinagis imong pagtuo. Kung ikaw nahiusa sa iya, sa unsa man sa pagbunyag kanimo gilubong kamo ba ni Kristo ug giambit sa iyang kamatayon matud pa niya. Kaingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom samahan, kita magpuyo diha sa kabag-o sa kinabuhi. Mga igsuon, mahal ang kinabuhi. Walay tao nga makapalit sa iyang kinabuhi. Bisan pag kinsa pa na siya nga tao, dili siya makapalit. Ngano man tungod kay ang Ginoo lang ang makalukat sa kinabuhi. Daghang mga tao karon pag nay kwarta, murag para niya. Siya na maoy hawd, siya na maoy may laki. Igsuon, kanang kinabuhi, kining kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Kung dili nimo iabil ang iyang pagbayad niini, dili siya mamugos. Ngano man, siya nagaingon sa Juan 15:5, kung wala ko, wala mo'y mahimo. Walay mahimo bisan pagdaghan kag napundar. Ang atong kinabuhi mo pauli gyud sa lubnganan. O kini dili malukat ni bisan kinsa. Kinsa bang mga apuhanan nimo ang makalukat? Wala, ngano man. Tungod kay daan ang gisulti sa Dios nga bisan pag dato ka, bisan pag unsa pa kadato, sa pag unsay imuhang napundar o unsa man ang imuhang klase nga pagkatao, dili ka makalukat sa imong kinabuhi tungod kay ang maong kinabuhi gilukat na sa Ginoo. Matod pa niya sa bersikulo 10. Nakita nato bisan pa sa Salmo 49, balik ko na to. Nakita nato bisan pa ang mga maalam mamatay. Bisan pag ikaw pa ay pinakamalamon karon, daghan kay kag napundar. Ingon man ang mga buang-buang o ang mga kwanggol. Matod pa niya, nakita nato bisan pa ang mga maalam mamatay. Ingon man ang mga buang-buang o ang mga kwanggol. Ug ibili nila ang ilang bahandi ngadto sa uban. Ang lubnganan maunay ilahang puloy-anan sa dayon. Magpabilin sila dito sa walay katapusan. Bisan pagkanhi may kaugalingon silang yuta. Sa 12, ang pagkain nila sa tao, dili gayon makapugong sa iyahang kamatayon. Mamatay gayon siya sama sa mananap. Bisan pag ilado, bisan pag sidigong, mamatay. Tungod kay ang tao. Gingon na sa Ecclesiastes 3, versikulo 2, adunay panahon sa pagkatao o panahon sa pagkamatay. Apan siya nagingon sa dihang ang tao na tao sa kalibutan, matud pa niya sa Ecclesiastes 12:13. Umanining tanan usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahora og kahadluki ang Dios, og tumana ang iyang mga sugo. Alang kini sa tanang tao. Alang sa tanang tao ang purpose sa Ginoo.
Kadlukan siya, tumanon ang iyang mga sugo. Nganuman, maulang ang paagi nga malukat nato diha sa Ginoo ang atong mga kinabuhi. Doon na siya gingon, mga igsoon, dinhi sa Salmo 50 versikulo 14 padulong sa 15 matud pa niya. Mao ni ang angay buhaton sa tao karon. Ang mga pagpasalamat mo'y angay niyang ihalad sa Dios. Ihatag sa labing gamhanan ang tanang halad nga inyong gisaad. Unsa may atong ikabayad sa Ginoo. Matud pa niya, ang mga pagpasalamat. Mga igsoon, dili ka kahibawang mo pasalamat. Kung wala kay koneksyon sa Ginoo. Before ka mo pasalamat, imo usang i-accept ang imong kaugalingon, Lord, nga ako usa ka makasasala. Ngano man, pag dili gani nimo i-accept sama sa usa ka batan-on, usa ka anak nga lalaki. Sa diha ni biya siya sa iyahang ginikanan, iyahang gipangayo ang iyahang bahin. Mabasa na to diya sa suwat sa Lucas. Gihatag sa amahan. Sa diha nga nahurot na ang iyahang bahin. Nag-antos na siya sa kalisod ug halos mukaon na lang siya sa mga pagkaon sa baboy. Nakaamgo siya. Kita dugay na tangan ni bulag sa atong amahan. Usahay wa ta makaamgo. Nakaamgo siya nga matud pa niya sa amo nang hinubra ang pagkaon. Ako dinhi hapit na mamatay. Sumatod pa niya, mupauli ko dito sa amo. Og ingnon ako niini pagsulti. Kung sa iyang gisulti mga igsoon. Tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Mauna ang iyahang gisulti sa iyang kaugalingon. Ayaw na lang ko og isipa nga imong anak. Isipa na lang ko nga usa sa imong sulugon. Mauna ang gisulti sa tao nga mobalik nga sa Ginoo, i-accept ang imong kaugalingon nga nagkamali ka. Hinulsulan ang dautan. Biyaan ang dautang pagkinabuhi. Sa diha nga nibalik ka nga sa imong amahan, baho-baho kang tai sa baboy. Nga naman, tungod kay iyahang nakita nga ang tao kung wala pa diha sa Ginoo, nagtipon lang saad sa baboy, sa kalisud sa iyahang kinabuhi. Pwede siguro mingon kang ayahay ka financially. Physically, maayo ka og lawas. Emotionally, okay ra kayo ka. But spiritually, baho na kang tais baboy, nga naman. Tungod kay naa ka saad sa baboy na himutang ang imong spiritual. So, unsa may himuon? Sa dihang nibalik siya sa iyahang amahan. Iyahang gisulti ang iyahang dili maayong buhat. Ug iyang gi-accept ang iyang gusto nga posisyon. So, unsay gihimo sa Ginoo? Tingali wala man niya gisulti nga gibutismuhan. Apan siya nag-ingon sa buhat 22:16. Pabunyag na, pabutismo na aron mahugasan ka sa imong mga sala. Ug imong tan-awon kining maong tawo, gisingsingan siya, gisapatusan, giilisan og nindot nga sinina dili pwedeng ilisad ang taong hugaw. Gibutismuhan siya. Mauna ang paagi sa Ginoo nga pwede nga maabil nimo ang iyahang lukat, ang iyahang pagbayad. Ngano man, si iyang giingon sa 2 Corintos 5:17. Si bisan kinsa nga nahiusa na kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Kung mahiusa ka diha sa Ginoo, bag-o na. Mauna nga ang iyahang gihimo ni balik sa siyang amahan ug iyahang gisurrender ang iyang kaugalingon. Nga usa na lang ko kasulugoon, dili na lang ko usa ka anak. Kung mobalik ka karon sa Ginoo, dili ka hawd. Kung dili sulugoon ka sa Ginoo, ingnon ka sa Ginoo, isulti ang pulong sa Ginoo, isulti. Ngano man, dili ka hawd, dili ka hari. Kung dili usa ka sulugoon, dili ka dawaton. Kung mobalik ka sa Ginoo nga ikaw mo ihawd. So mo na mga igsoon, gibayra na sa Ginoo sa iyahang kaugalingong dugo ang atong kaluwasan, ang ato na lang himuon mao ang pagtuo. Ang pagtuo mao ang pagsunod sa iyahang mga pulong. Mao na nga gikinahanglan sa tao. Ang paghalad kung ikaw naa na sa Ginoo, himuon nimo ang mga paghalad sa iyahang giingon. Ang pagpasalamat mo'y angay ninyong ihalad sa Dios. Ihatag sa labing gamhanan ang tanang halad nga inyong gisaad. So, matud pa niya, kinsi sangpita ako panahon sa kalisdanan, og luwason ko kamo, og daygon ninyo ako. Maunay na kanindot. Sa panahon sa kalisdanan, inanay lang masulbad ang imong problema, nga naman, iyahan ang gi-offer.
sa tanan nga mga naghalad sa iyaha. Unsa man ang mga paghalad nga gikinahanglan. Doon na siya giingon dinhi sa 22 sa 28 sa Salmo, bersikulo 2. Dunggain taon ako, inigsangpit ko kanimo. Binayaw ang akong mga kamot nga nagatubang sa balaan mong templo. Kini si David, sa dihang nagampo siya sa Ginoo, sa diha nga naghalad siya sa Ginoo, gibayaw ang iyang mga kamot. Karon, moadto tag simbahan, di magani pataas ang kamot. Ngano man gusto ang Ginoo may pasurindiron. Oy mga Christian, tarungan ang inyong paghalad sa Ginoo. Usahay di ra ba mamupakpak sa Ginoo? Ihalad sa Ginoo ang iyong kusog. Ihalad ang inyong talent. Ang inyong mga pagdaig, ang inyong mga baba. Ato ni mabasa ron, tanaw na to, kung sa'yo ang inyong kabahalad. Dili naman siya magkinahanglan sa inyong kwarta. Dili mo kabayad sa kinabuhi nga to sa Ginoo. Unsa may ibayad? Ang ibayad na to, number 1 mo tuot nga siya namatay, gilubong na banhaw, ug atong i-apply, magpabutismo sa pangalan ni Kristo aron pasaylo ng sala. So sa inyong sunod buhaton, ihalad. Unsa may ihalad na to, mga pag-ampo, mga pagpasalamat. Binayaw ang mga kamot. Sumato pa din sa 33 sa Salmo 18. Doon na siya giingon. Gibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog ug may kahadlokan niya. Mo ni nakanindot. Gibantayan sa Ginoo kato nagpasidungog ug may kahadlokan niya. Kadtong nagsalig sa iyahang gahom, nagsalig sa iyahang gugma nga walay paglubad. 19. Gilikay niya sila sa kamatayon ug gituma ug giatiman panahon sa kagutom. 20. Ang atong paglaom ana sa Ginoo kay siya ang atong tigpanalipod og magtatabang. Sumao ni nakanindot naa sa Ginoo ang tanan. Mato pa sa 21, magmalipayon kita tungod kaniya kay misalig kita sa balaan niyang alan. Sumao na nga diha sa Ginoo ang angay natong buhaton. Doon na tayo pagsalig. Doon na tayo pagpasalamat. Doon na tayo pag-ampo. Ipataas ang atong kamot. Isurrender sa Ginoo. Ngano man. Tungod kay kadaghanan karon wala na makahibaw og unsa ang paghalad. Pirmi gibalik-balik ni San Pablo ang paghalad akong basahon. Dinhi sa Roma iyahang giingon nga mga paghalad nga maoy makapahimuot sa Ginoo. Usahay mo simba ta, kita lang ang gustong mahimuot, dili mahimuot ang Ginoo. Ang pagsimba mao ang paghalad. Matod pa niya, bersikulo 1, 12, Roma 12:1. Busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, ang inyong kaugalingon mao'y buhing halad. Balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang mga matuod nga magsisimba nga angay ninyong ihalad. So ang atong kaugalingon ato ihalad, mosimba ta. Ang atong gibuhat inig ingong manindog, dili gani hapit mo tindog, inig pakpak, dili mo pakpak, dili gani mo himen. Asa man nimo gihalad di mo pagsimba? Dili ka ra ba kabayad sa imong kinabuhi? Ako di ko kabayad sa akong kinabuhi. Karon gigamit las Ginoo akong baba, remind this coming Sunday mga igsoon. Pag musimba na malangani ka nga dili ready ang imong kamot sa pagpakpak sa Ginoo, ang imong baba dili ready sa pagdaig sa Ginoo, ang imong tiil dili ready sa pagsayaw diha sa Ginoo. Ang imong pagsimba kulang, may pag ka na lang musimba, nagsamok-samok ka lang sa simbahan. I tell you the truth, bisag asa ka karon dapitan nagsimba, ngano man ang paghalad nga gusto sa Ginoo ang tibuok nimong pagkatao. So kun moadto ka naman lang sa simbahan, nga dili nimo ididikit sa Ginoo ang kinatibuk-an sa imong kinabuhi, basig nagtuo kag makabayad ka ni ana. Iyahang giingon sa atong kibers nga sanglit mahal ang kinabuhi sa tao, wala siya igong salapi nga yang ikabayad. Ako mo ingon igsoon, kung dili man nasulti sa mga pastor nga uban, kung musimba ka naman lang nga dili ready ang imong baba sa pagdaig sa Ginoo, ang imong mata dili ready sa paghilak diha sa Ginoo, ang imong kamot dili ready sa pagpakpak diha sa Ginoo, ang imong atensyon dili ready diha sa Ginoo, ayaw na lang pagsimba ngano man dili na gikahimuot nga paghalad.
Hinumdumi lang. Sa paghalad nimo sa Ginoo adunay panalangin. Sa diha nga ang panalangin, dili ka nimo maabot, ang maabot nimo ang tunglo. Hinumdumi lang nga naman. Luyo sa panalangin adunay tunglo. Hinumdumi nga ang Ginoo dili siya ganahan sa pagpakaron ingnon. Ako mo ingon bisan naasa ka nagsimba. Kung mosimba ka naman lang nga dili ka kaya nga mudayeg sa Ginoo. Ayaw og simba nagkaskalaspliti. Sa ako nang giingon dili ta nag-apas sa kadaghan ang atong giapas. Nga ikaw mahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi og siya magapanalangin kanimo. Ngano man dili kaniya panalanginan kun dili siya mahimuot sa imong kinabuhi. Dunay verse diri sa Hebrew iyang giingon. 13 bersikulo 15. Busa himuon ta kanunay ang halad. Di man ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil. Kanang ngabil ninyo nga maylas tabi sa gawas. Ihalad na ninyong mga pagdaig sa inyong mga ngabil nga nagsugid sa iyahang ngalan. Sumao na gusto sa Ginoo nga iyong ihalad. Sakit no? Pero tinuod. Mao na mga igsuon akong gihisgutan dinhi kung unsa ka importante ang kinabuhi. Doon na siya verse diri sa Mateo. Gamay na lang mubura di akong paambit nga naman. Saon naman lang ng taas. Kunyaway nasabtan, bahalag mo bu basta na ay nasabtan. Ang importante nga dunay kabaguhan this coming Sunday ang mga kinabuhi sa tanang Christian ug sa wala pa mga Christian. Don't forget nga gibayran sa Ginoo ang imuhang kinabuhi. Apan kung dili ka magbabayad dili siya mamugos. Wala mamugos ang Ginoo, walay mawa sa Ginoo kung dili ka magpalukat sa Ginoo. Sumato pa niya din sa Mateo 16:26. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Mauna ni siya karon. May makuha ka ba? Daghan kang napundar? Yes, mo accept ka nga manggialamon ka. Ang imong kaalam alayon ba sa kaalam sa Ginoo? Ang kaalam sa Ginoo humble. Naatanan ang pagkamapainusanon. Naatanan ang pagkamasinulundon. Naatanan diha sa Ginoo ang pagkamatarong. Igsuon sa ako nang giingon mubo lang ang pulong sa Ginoo. Kung panahon sa mga panimbahon unsa man nga grupo ang naani mo karon, asa man ka nabilong, hinumdumi nga siya nagaingon nga mahal ang kinabuhi sa tao ug wala siya igong salapi nga iya ikabayad. Matupan niya dito sa city, dili makalukat ang tao sa iyang kinabuhi gikan sa Dios. So kinsa lang ang pwedeng mulukat ang Ginoo lang. Gilukatan niya pinaagi sa iyang bililhong dugo. Ang ato sa ako nang gingon motuo lang ta nga siya namatay. Gilubong og nabanhaw. Mao na ang paagi sa tao nga gustong magpalukat. So kung siya namatay gilubong og nabanhaw, kita usab malubong sa tubig. O sa atong paghawas nagsimbolo kini sa pagkabanhaw. Ug sa atong pagkabanhaw madawat nato ang gasa nga maong Espiritu Santo. Ug siya nagaingon nga maglakaw na kita diha sa kabag-o sa kinabuhi. Igsuon, kung unsa may anaan nimo karon, dili ka dapat magsalik. Ngano man. Tungod kay si David nagapamulong, ang akong paglaom anaa sa Ginoo. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo matud pa niya. Ug tubagon niya ako. Mangigsuon ako manghinaot sa pulong sa Ginoo karon. Nga ang topic nga atong gidala, unsa ka importante ang kinabuhi. Matud pa sa suwat ni Mateo, maunsa man ug maangkon nimo ang tibuok kalibutan ug kawad-an ka sa imong kinabuhi. So wala tay mahimo mangigsuon kundi ang atong buhaton. Mao lang ang paghalad diha sa Ginoo. Ihalad nato ang atong mga pagpasalamat. Ihalad nato atong mga pag-ampo, binayaw ang atong mga kamot. Atong ilakaw ang atong mga tiil, padulong sa mga simbahan nga diin kita nasakop.
atong ihalad sa Ginoo nganuman maulang kini ang paagi nga maoy makapahimuot ngadto kaniya matud pa sa Roma 12:1. Mao kini mga halad nga maoy makapahimuot ngadto sa atong buhi nga Dios. So mga igsuon usbon ko ako manghinaot nga naamoy nasabtan sa daghan nga mga topic nga atong gihisgutan dinhi. Ako padayon nga nagasigaw sa pulong sa Ginoo nga siya nagaingon 1 Timoteo 2:4 buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao. Siya nag-ingon diya sa Isaiah 55:6 dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita siya samtang siya duol pa. Matud pa niya sa Ecclesiastes 9 bersikulo 4, ang mga buhi may paglaom pa. Ang iro nga buhi mas maayo pa kaysa sa kaliyon nga patay na. Manuman kung patay na wala na. Wala na'y mahimo ang tao. Dili mahimo pag-alagad ang patay. Diha na lang kutob mga igsuon ang atong pulong sa Ginoo nga gipaambit ug ako manghinaot. Sa tanan nga magatan-aw niini, nga kini makahatag kanato kadasig, makahatag kanato og kadasig sa pagduot ngadto sa pagsunod sa iyang mga pulong. Nasayod ko mga igsuon nga kitang tanan aduna nay mga grupo, aduna nay mga religion. Apan ako moingon lig-una ang imong pagtuo, lig-una ang imong pagsalig, lig-una ang imong paglaom. Tungod kay ang Ginoo nagaingon mobalik siya sa takna nga wala na to palandonga, wala na to paabota. So ang angay na tong buhaton karon padayon sa pag-alagad diha sa Ginoo. Doon na siya gingon diha sa Hebro 2:1. Huptan nato nga lig-on ang atong pagsalig, ang atong paglaom naa sa Ginoo. Mo na mga igsuon mahimo nga naa na ta karon sa Ginoo. Usahay lugak-lugak ang ato ang pagsalig. Matud pa niya Hebro 2, bersikulo 1. Busa, huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat, aron dili kita mahimulag niini. Huptan nato nga lig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat, aron dili ta mahimulag niini. Igsuon kun wala patas kamatuoran. Iyahang giingon sa Juan 8:31 ngadto sa 32. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. May balomos kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Sa tanan nga nakagunit na sa kamatuoran, matud pa niya, huptan sa dugang kalig-on nga dili kita mahimulag niini. Mahimo man nga damagan ta sa problema sa pinansyal, problema sa pisikal, problema sa relasyon, problema karon sa kalibutan nga mahimong naramdaman sa matag usa. Apan siya nagaingon diha sa Hebro 12. Matod pa niya sa bersikulo 1. Busa kay gilibutan man kita ninda kung pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. So muna mga igsuon, doon na sigingon sa 12, bersikulo 12. Matod pa niya, busa ipataas ang nahoy-hoy ninyong mga kamot, ug lig-una ang naluya ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang tulid nga mga dalan, aron di mainutil ang piang ninyong mga tiil, kun dili mamaayo hinoon. So mga igsoon, ako manghinaot ka na atay gamay nasabtan. Kung kita ananas Ginoo, ayaw pamuhi. Padayon, ayaw gimo ang pasangil ang problema sa kwarta. Ayaw gimo ang pasangil ang problema sa relasyon nga dili ka na malagad sa Ginoo. Ayaw gimo ang problema nga dili ka muduol sa Ginoo, dili ka maniguro sa Ginoo ang sakit. Gitugot sa Ginoo nga magkasakit ka physically para nga mas mudut-dut ka diha niya, mas mugrabe ang imo pag-ampo. Gitugot niya nga mga problema ka sa pinansyal para nga motawag ka sa iya. Mahimo man nga ulingit diha sa balay dili maayo ang relasyon sa nagpuyo diha. Gitugot sa Ginoo para nga makita niya sa panahon sa kasuko, sa panahon sa kalipay, sa panahon sa kalisdanan, panahon man sa tanang butang, gusto sa Ginoo nga makita diha sa imong kinabuhi nga siya adunay luna diha sa imong kinabuhi. So ako manghinaot nga naatay nasabtan og sa tanan nga nagatan-aw, sa tanan nga mutan-aw niini. Ako mga greetings sa tanan nga nagatan-aw ug sa mutan-aw pa niini. Kagawad Helbert Niana,
Salamat sa imuhang pagtan-aw. Si Ryan Apyag, Emily Aying, good morning. So, ako mo ingon nga ang Ginoo kanunay magapanalangin sa tanan. So, ako ning i-close mga igsuon pinaagi sa mga pag-ampo uban ni ko ninyo diha sa tagsa ninyo kapanimalay karon tagsa kadapit ninyo himutangan. Labing balaan o gamanan nga Dios, salamat sa imong mga pulong. Salamat ugad nga imong gigamit ang akong baba kung nagsalaputan. Lord, ako nagahangyo kanimo sa tanan nga magatan-aw, magapamati nini imong mga pulong, Lord God. Ablihi ang ilang hunahuna og salabutan nga kini ugad ilang matagaan og importansya. Tungod kay dili garantiya kanamo, Lord God, ang among maayong panglawas karon. Dili garantiya kung naaman kami mga bahandi karon. Dili garantiya ugad nga maayo ang among pagpuyo. Lord, dili garantiya nga ang kining maong kinabuhi among mapahimuslan sa tanang panahon. Tungod kay ikaw lamang ugad ang tag-iya niini. Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Padayon ko nga nagahangyo diha kanimo nga panalangin ni ugad ang tanan nga magapamati nini. Ang tanan nga magatan-aw niini nga kini ugad. Bisan unsa man ang ilahang denominasyon, Lord, ikaw nagaingon nga dili ka gusto nga dunay usang malaglag kun dili ang tanan makabadton og kaluwasan. Panalangin ni ang ilang mga kinabuhi ugad diha silang mga pinansyal. Hilabi na Lord God diha sa maayong panglawas sa pisikal ug sa ilaha ugad nga relasyon sa tibuok pamilya nga di magmalinawon tungod kay naa kanimo ugad ang tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kalinaw. Lord, dalaygon kas walay katapusan ang ayan kanakong daygon og pasalamatan ug salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanako ug salamat sa kaalam, salamat sa kahibalulod imo kining tanan wala koy ako sa pangalan ni Hesukristo nga ako manluluwas. Amen. Good morning sa ako nang gingon. God bless you to all. Bye-bye.